Grabe, 22 days na lang Pasko na. O dahil ana, mapatanawa na ginato atong bag-o na Christmas ID na may temang Our Story Shine This Christmas. O available na siya sa YouTube. O para mas magningning din ang ato ang Pasko, available na po ang atong t-shirt for pre-order ng ating official Story Shine This Christmas shirts. Para mag-pre-order, adto lang mo sa official licensed partner, Shirts and Prints PH on all leading e-commerce platform sites. Isa ka bundak na mga bisdak! Welcome mo diri sa kinasing-kasing nga istorya, real talk nga chika kauban ninyong kuanti, walay char-char diri mao kini ang Kuan on One! O karon another episode na punta nga ato ang pagabuakon sa mga nawong nga mga nawong og buak. Karon kay naman gwapo gid siya episode kay kanis siya daghan kay nalingaw sa iyaha. Wala ko kaabaluan ni sa iyaha kung kiligon ko kay gwapo ni siya or kung makyutan ko kay gwapa pud siya kung babae siya. So daghan kay kalibog siya pero karon ato siyang ilhon, ato siyang abi-abihon, walay lain ko ding ato ang Davao Konyo, Philip Hernandez! Hi, hello everyone. Mayong buntag, mayong hapon, mayong gabi. Ano? Sa tanang nga nagtanaw. So formal kayo sa mga... So kulbahan ko ma'am, kay ABS naman good ni. So una kaysa ano lang ba ako, Instagram. Dili, oy, ayong paghingan ni Ana, kay ang ABS na ning naog sa imo ha. Ning ato gud may ana gud ang ABS sa imo nga ato nung interview gud si Davao Konyo kay relatable kay na iyang kuan. Ayaw ka ulang. Maghay ka sa imong mga... Thank you, Ma'am Cha. Hi. Thank you, everyone. Mga niya akong first, kumbaga, mainstream or ABS-CBN guesting. So, I'm very happy na with Ma'am Melay pag yun. Thank you Ayaw kayo. ka, Ma'am, sa gisakua. Kay Zay Melay. Kuan Kuan si Melay. Uy, ang kabalo mo sa personal, gwapo jud kay siya. Mura siya anggid-anggid sila ni Slater. Ay, namin na yung ma'am. Kanang dami. Dakan naging sa kuha na, itsuraan ako in person. Pangit ba ko sa video? Asa ba kayo nag-wig, manggod ko. Tapos sa ilago pa kayo ko tanawon para mas funny. Sa video, ganyan ba kayo kung nagwapuan eh. Ay, salamat, Dabo ko nyo. ma'am. Pero may po nga, alam, magdaduha mo ko kay gwapa po kay kapag naa kay wig. So, palakpakan nato karon nga nagitagaan gyud tanyag chance nga moadto siya diri sa ato ang studio og karon ato siya atong pangutanon kung unsa man gyud kay di ba lahi man gyud nang maghimo kag content creation maghimo kag ani kay kanang iba man gyud to nga kuan part sa imong life kani ato siyang ilhon kung unsa ba gyud siya asa siya nagikan nganong simple ba bud ang kinabuhi nganong nakahunahon sa iyang ani nga mga relatable content. So, kamusta man? Taga-asa pa ni si Kuan? Si Philip. Taga Davao dyan ko, ma'am. Asa ba sa Davao? Auntie Melay. Sa sa Lanang. Sa Diabanda. SM Lanang Banda. Okay. Di adyo ko gipanganak. Tapos, dito na po ko ni Dako. And balhin lang ako dari 3 years ago for opportunities. Ay. So, sa lanang ka rin, dako kag Davao niya, Bisaya dyan kay imong pamilya gyud. On, Bisaya gid ma'am. Akong papa is from Zamboanga. So, Chavacano siya. Tapos ako mama is taga Kalinan. Ang ba't kong familiar ba ka sa Kalinan? Kalinan sa Davao dira. Anaadal ako mga igagaw po dira sa Kalinan na bukid sa mga bukid-bukid parang dira. taga Hito, mga hitoan. Oo, sa Bugnaw kay din. Correct. So, imong mama taga Kalinan. Taga Kalinan jud siya. Tapos nag-meet sila sa akong papa. So, Nag-join force. dito, sorry, nauyog ang mic. Dito na sila ni Dako ang mga family sa Davao na. Ay. Dakong Davao jud. Pero siyempre karon naatay topic nga pagahimuon mo okay ni ang nasa mo okay ni ang Yellow tape. yellow paper di bigano sa mga Bisaya bihilig na yellow paper kani sa atong topic is very private school versus public school kay nabalaan dai nako nga kani imong kinabuhi di ay medyo nahatag yun sa imong parents ang unsa imong deserve. So ning dako ka nga nag-eskwela nga public school ay Private school, yes. Wow, so kaya mo balik sa ta sa imong gidak-an. So mo na siya nagkita na mama papa nimo sa lanang pila mo mag-isuon. 3. Tapos ako ang eldest. Tapos namin duha ka babae. So, So ikaw lang gud ay ang kuan ang ilang. hindi ko sure ko. Ako lang ang eldest, ako ang lalaki. Ako Eldest lang. gud ay si Eldest. Tapos I have 2 little sisters. Nagtrabaho na po sila. Ang isa is FA, tapos ang isa is housewife.
Wow. Pero FA siya sa una, pero na ano siya, katong pandemic na layoff sila. Pero I'm sure naagi something sa inyong panginabuhi magpamilya nganong moabot ka sa ingana nga imong intellectual about sa life ba nga makahimo jud ka content creation nga kanang the best kayo makarelate ang tanan. Unsa man imong nga content creation? Nahimo ba nimo dahil tungod sa imong experience sa imong pamilya nga happy lang jud ka imong nga pagkapamilya? Halo-halo jud siya, ma'am. Halo-halo jud siya. Kanang siguro ever since bata pa ko kay very observant ko ba, very himantayon ko kumbaga. Himantayon jud Kung ko. sa pinaka-worst machismosa. Chismosa. Oo. Chismosa. Kay, di ba, murag, syempre, ako lang ang bayot sa family. So, kanang kapalugod ka anang pagmuda ko ka na bayot kay very kuan ka, very conscious kasi mong nilihokan ba. So, because of that, nag-observe ko other people. So, siguro dito na hone akong skills nga, ani day na siya. So, sulat dayon. Di kay kita man good. Mo gyud nagitawag nga pagka nang kita nata sa family sa member ng mga LGBTQNA. Q&A? QIA pala. QIA. Dira kita makaingon nga murag naatay something nga power, no? Correct. Kay nga naman, dali lang man ta maka-sense nga kanang si murag grabe atong sensitivity. Oh, kaya siguro pag part ka sa ambot lang ha, di man ba na ginatanan, pero growing up mo na feeling nimo murag gina-judge ka, murag ikaw ang mang-judge og una. Siguro defense mechanism nako. Pero wala pa ko di dako na bully ko or something. Pero na ako'y fear nga basig mabully ko, na ako'y fear nga basig masawayan ko. So ako, Unahan in na return, unahan na nako. So siguro Pero- dito nag-start. Dito nagsa pero dili nimo giunahan nga kanang bulgar din ka mura lang kag kanang naga masid-masid lang ka ba murag pamatikod lang ka ba nagaano mo. Yeah, siguro dito. Pero kaning giingon naman gyud nimo nga kanang dako jud ka nga sa LGBT kani ba kabalo na badaan imong mamagpapaani? Probably. Nakasense na, especially ang mama na ako, makasense na dyan na sila. Kanang, mangutana sila sa ako sa una kong, bayot ka. Ako, dili. Asa na ka na mga elementary pa ni? Oo, syempre maulaw ka, ganyan, mahadlok pa ka. Pero feeling na ako, wala ko'y coming out story, ko auntie. Wala ako kanang same good sa uban nga coming out story. Murag, Nagtingon they sa just peers, figured it out. Murag, So ibig syempre katunan ako'y work. Dito na ako marag mas confident. Kaya maulaw pa ko before nga basig palayason ko, good just. Pero dili man na akong parents. Pero Kaya, syempre, growing up watching teleseries, mga movies, basig nahadlo ko ba? Pero okay man po nilang pagdawat sa ko. So ibig sabihin na gyud effect ng mga teleserye no kay kada mga teleserye no tagitan-aw murag makaingon ka nga nawad-an kag trust imong family kung usaon kanila pagdawat nga kung hunahunahon nimo kaila man kasi imong mga papa nga madawat jud kanila kay pero tungod sa teleserye hulo basig balayason kanila pero sobrang thank you Lord nga kanang wala na jud ka nagkamay out nga maing ani ko so ibig sabihin imong mamagpapa grabe gud ka mahal ka. Yes, probably. Karon lang ako na-realize. Pero siguro ako jud I made sure lang pod na anak ko sa tarong na position nga anak ko'y work, na anak ko'y sariling sweldo. Good nga marag para lang siguro pag ingnon to na ako medyo na ako'y sense of security. Tama. Siguro. Pero kay gamit naman imong word nga probably pod nga kanang kabalo na jud ka nga imong mama gyud o imong papa tanggap dawat na jud ka bata ka pa lang. Kay ako parents man jud ko karon no. Mama naman ko ug papa gyud karon. Ang ako mga pag-umangko ko akong anak, bata pa lang kabalo naman jud ko. Sensitive jud ko nga kanisa na gyud ni something. Pag dako ani naaran na ako paano ko i-handle. Ubanan gyud ako og pag-ampo. So imong mama wala na gyud siya naghulat nga kanang wala ba kay na feel. Probably wala siguro kay na feel nga dili sila ganahan sa imuha. Wala man pud kinibawi man jud ko sa studies ko auntie. 'Di ba pag murag ini ko na ako nakay kailan na bayot na bugo. 'Di ba murag mo usually most bayot kay talented, bright, Grabe. very pabibo. Siguro dito po ko ni bawi. Murag mubawi ko sa ko studies, sa akong batasan, So gihatag gyud nimo ang tanan kung murag 100% gyud mo gihatag sa imong pag-study kay mao nang wala na gyud nila naisip tong kon. And kabalo jud ka makaingon jud ko nga truly gyud palangga kay kasi imong mga papa kay wala gud nimo na feel nga murag masama ang maging bayot. wala man pod. Oh. Siguro biases lang gid sa community and sa fear lang ako. Pero at the end of the day wala man. Oh, so mao na sa atong mga Gen Z or atong mga nagatanaw karon nga mga kuanisense, don't overthink. Kay basig sa inyong overthink ninyo kanang inyong mga magpapawala lang gidawat na jud ka bata pa lang ka pero di ay ito sa unang pero balik ta sa estudyante. Unsa man jud ka nga pagka-estudyante sa si Philip Hernandez kay ingon man jud ka gihatag nimong the best. Unsa Si man Roy Philip Hernandez. Oh my God, Ay, Roy akong first name. gidoble pa gyud ang pangalan na. Roy Philip Hernandez ko, ma'am. Tapos ni dako kong Roy G. Bibb. Charing. Ni koan, kung sa mga student, very studious ko before. Grade school, high school, very participative ko, ana.
Katong college ako medyo Naglaylo ka, medyo di ba pud na ako ng kulandas pero nagsulay-sulay, nag-experiment pero more on kuan jud ko, hili ko mag-study. Tapos dili ko kuan ma'am, dili ko kanang study nga memorize. Stock knowledge ako always. Stock knowledge. Usa pa ng stock knowledge, di mo asa man nimo na kano sa man nimo na ginibutang si mong utok para ma-stock. Kanang more on listening skills lang dyan siguro ko ma'am sa una. Dili kay ko hili ka ng memorize. Muna pag essay, di ako ganang hawd. Pero pagka namang enumeration, di ako medyo, good. So dako pud ning siyang ko dako pud ni influencer ning eskwela nimo para diri sa imong paghimo nga mga content nimo kay kuan man jud ka. Kani imo ang paghimo content nimo bagsik man jud kaayo kanang trending ni magud kanunay, di ba? Nakatabang siya ma'am kay katog na-mention nimo ganina na private school ko pero klase-klase po na private school ako naagihan. First na ako grade school ko, Chinese school, kato mga dato jud nga mga taga Davao ako mga kaila sa campus. So kaila ka ng mga dato karon nga naa din puyo diri sa Davao Dili siguro tanan. Pero kabalog ko na familiar ang face kani mga naungan ni kana grade school dito ko, high school, di balik ko private school, pero dito murag halo na to siya. Halo na siya sa mga dato, halo sa mga dili. So murag dito na ako ma-compare ang mo din yung humor sa mga dato, mo din yung humor sa mga okay lang. So mo na ma-find ako ang balance sa mga content. Kumbaga kung naay aircon na humor, ako kay mga room temperature lang. Murag sakto lang, ma-balance lang. Unya tapos ka college ka. College mga dato na pod. Ateneo. Pero ang Ateneo sa Davao, ma'am, dili man jud siya kanang pangdato jud. Murag halo pod siya. Dili ko sure kung unsa ka mahal ang tuition sa Ateneo Manila o Ateneo. Pero sa Davao murag halo siya. Halo lang pero mga kuan dili lagi gawas lagi imong pagkakonyo pod. Kay mga konyo-konyo man ni sila sa dito. Sa mga pero kabalo ka ma'am, kanang konyo go, di ba usually when people think konyo dato. Sa Davao man gud pag inon nimo Davao konyo, kay more on Tagalog and Bisaya ka mo storya ginahalo nimo. Sa amo sa jinsa kay murag datuon man na sila. Napay naga Davao konyo. Kasi ba ang Davao konyo is nadungog na nimo na term before. Nadungog na ko ng Davao konyo basta kanang bang mura sa kanang istorya kag Bisaya da kay di ba pwede mo na magawas ihalo ni mo Tagalog. Kanang gusto ko magkain. Gusto ko magkain, gusto ko magtawid. Murag halo na gud siya. Kumbaga mura pog Cebu konyo. Pero ang Cebu konyo is Tagalog. Bisaya English ang Cebu konyo. Mao din ang kaibahan karon ako kabaluan na ba. Lisuda ani no? Napoy Kastila konyo. Chabacano. Kaya mga Cebuano South man sila mag-English gid ba? Di ba ginawa mga bugo ang mga taga Davao mag-English pero more on jud mi Bisaya Tagalog. Although dagan man nag-English pero pag English gyud Cebu. For me for me pansin ninyo how mag Actually dili lang for you, for everyone. Yes. Kay pag kanang mga taga Cebu gyud mahawod kimo English mura nagugugmahatlok sa ilaha. Murag mas makasabot sila, Englisho na lang nimo sila versus magtagalog ka. Kay ang mga taga Cebu, actually mga Bisayas, di kay mahadlok na sila magtagalog. Kay di kini sa ang mga Mindanao, ang hanas mo Tagalog. Kita ang mga nag-adjust, mga laking ABS. Hindi ka bitaw, hindi ako na-learn. Dito ko naka-learn ng Tagalog. Kanang teleserye, mga teleserye, malagot ang mga teleserye lagi. Uy, na kanang feeling na to kita pud ang api punta kunuhay. Kita ba yung mga favorite teleserye na? Siyempre mga teleserye ano tong nagning kuan pa lang ko ni bugto pa lang ko sa kalibot ko tong murag ko sa kana murag bago pa lang ko naggunahuna ba is kato Esperanza. Esperanza. Dugay, how old are you? Sorry. Dugay sa ang naabtan ako is mga sa dulo ng walang hanggan, Claudine yan man ko. Ako kay kuan man ko kanang pag Kristen Hermosa man ko. Pangako sa'yo. So ako, siguro mga elementary pa ko ato, nahilig na dyan ko mga teleserye. Mo nang pagtagalog gani, medyo kuan na kita. Correct. Ikaw ka na sa dulo ng walang hanggan. Kasi itong tulog ka buok gani mo na, di ba? Saan ka man naroroon? Rosenda, Rosario, Rosemary. Maunay na kayo. Kapamilya forever, just ba ako? So dako po ay ang epekto sa ABS-CBN sa imong mga content. Ma'am, nako din siya kog PBB kapila. Kaupat kalima. Wow, diri ko naglabas. Nag-audition pa ko PBB. Siyempre, murag, kung dakong ABS ka, murag at some point of your life, gusto niyo ma-artista. So, nag-audition pa ko, ma'am. Alas 2, alas 3 ko sa buntag nakauli. Uy, ikaw lima, mag-udain ni siya. Unsa ni nga season tong first ka nag-audition? First season is season nila EJ. EJ Falcon. So, kaya murag, siguro doon lang tag-edad, no? 33 ko karon. 36 ko. Damn, Doon lang. Doon lang yun siya. Tapos ma'am, nakaabot ko man siya sa final round. Ato, kinaato po sila sa balay. Nag-interview po mi sa balay. Uy, sayang nga. Uy.
Unsa pa to nga level, murag hapit na siya ma-final. Mo na to hapit to final na to kay kung giadtuan ka sa inyong balay, murag pilian na lang jud ka. Kay murag 6 na lang may nabilin adto sa NCCC. Sa NCCC man audition adto. So murag 6 na lang may kabuk kipilian adto. Tapos murag kami pud yata. Kinsa man tong kabatch nga ning gawa sa inyo ha? Si Priscilla, Daay si Priscilla. si Nan, Arnan, and katong isa pa ka girl. Pero kung unsa may mahitabo nga sa mga PBB unsa ba na kayo na yuban, excuse me na lang. Oh, di ba? Sa iba gyud ay kagidala sa Ginoo. Og kami gyud ang ning duol sa imuha para ma-interview ka, Salamat, di ba? ma'am. Grabe. Salamat, ma'am. So, mo na mong gusto mabalaan ba kani ba imong gipagdaanan sa unang panahon? So naay dakong epekto ni imuhang pag-eskwela. Yes. Naay dakong epekto pud imong ginatanaw nga mga teleserye sa una kaning Correct. ABS. Og naa po ni dakong epekto ang pagpadako sa iyong mga magpapa. Maunang nakahimo kag content creator nga mga bagsik gyud. Katong pinakaunang paggawas ni mong content creation nga kanang ning patok Bogs gyud. dayon. Bogs unsa to imong experience pa di ikwento nimo sa mo kung unsa imong feeling ato. Kuan dub jud to siya, Four Sisters in a Wedding. Oh. Proving ambot lang ha. Nawal hatagan na akong show dire sa ABS. Para Four Sisters in a Wedding gyud to akong gidub. Davao Konya pa to siya. Actually murag na take down na ganito siya kay murag. Pa-take down siguro sa Star Cinema. Kay Okay, ikawat ra na ba? O ikaw tapos ikaw pa yung pinakataas og kuan views. Gidubra na ako. Oh, kato siya. Tapos ito na nag-start. First content swerte ko nga nag-viral din siya. Tapos imong feeling ato nga, ay dagano nag-views oy na unsa man ka? Medyo na-expect ko. Medyo na-expect ko ato kay mura kabalo mo ko na this is the first of its kind ba nga gidub na ko siya, very famous film. Tapos ako gamit nga language is Davao Konyo. Oh. And medyo ang Davao Konyo manggod na language or the way of talking, medyo sikat na manggod siya sa Davao. Some people like it, some people hate it. Some people find it nga murag, era man kayo. Oh, dili uy, ayo pag na sila mga uy kay. Murag dato, feeling dato man kayo. Di ba naman yung mga ano, especially katong mga siguro older generation. Oo. Pero pasagdiin na sila kay di man gud sila ka kuan man gud, di man gud sila kasakay po lagi sa Davao Konyo. Pero lahi-lahi ang patag humor. kabalo mo ang Davao Konyo, malipay ang mga Tagalog anak kay nganuman. Makasabot sila og Bisaya, mura sila nag sa tawag na tutorial sa Bisaya kay murag gihalo ang Bisaya sa Tagalog. So, murag kasabot ka silang, ay, mo dito ibig sabihin sa iyang ginaingon, di ba? So, very helpful good ang Davao Konyo. Pero, karon ka nang sumoto na nag-successful na ka, daghan mga views, thank you Lord. Giunsa nimo pag-adjust na kanang siyempre, di maginato na pwede kung ano kanang tanggalon sa tong sarili kay honesty ra magita realidad lang ta ba nga. Usahay ka na ma-overwhelm man ta. Yes. Na-overwhelm ta nga daghan kay kinahanglan sa next na ko nga post daghan na pug mo tan-aw ani kay kung dili git masuko jud ko. Giunsa nimo pag-handle ng mga anak pag-adjust? Nice na siya na question. Wala, siguro lang Jud. Balance na siya of everything. Murag, kuan lang siya. Murag, i-enjoy na ako. Pero at the same time, kailangan I also have to look at my numbers. Kay, syempre, if nanay brands na nagbayad, ma-pressure manggod ka. Siguro pag ginabayaran mo ka sa other brands to do promotion, ma-conscious pod ka. So, siguro adto. Pero siguro kuan, daghan mo kay kong ideas ato na time. Kuan Timelay. Na-stock. Kaya daghan di kag stock now. Yes. Murag siguro after atong kuan nag-viral ko the first time, murag kabalo ko na goods pa ko ani siguro for the next few uploads. Kaya dahan pa kay kog gusto buhaton, dahan pa kay kog ideas. Pero itong mga naabot na sa katong murag nagkamamo na ka murag di na meron di na. Or di na mao murag to be honest, tapo kay mga uban content nga not as funny. Nga mas makaingon ko walang looking back karon ng korni man ni ana. Pero kuan lang akong ginaiunan jud sa akong self kuan Timelay kay kuan man gud murag dahan kay tao sa internet, dahan kay nag-upload murag at the end of the day, ang mga tao dili sila mupukaw tapos ay mutanaw ko sa video ni Melay, unta funny, mutanaw ko sa video ni Philip. Murag for me ba murag enjoy na lang kay enjoy na lang. O kung dili pod mo gusto, ayaw na lang ninyo. Ayaw na lang ta di na lang ta moingon og kanang ngilad sa atong kapwa ba. Pero kabalo ka ako igana pud usahay kanang moabot gyud na sa tuwa di gyud imposible gyud nga dili mabot. Dili lang samo ang mga influencer o sa mga artista, sama po na sa inyo nga mga nagtrabaho sa mga office, nagtrabaho sa eskwelahan. Kay maingon ka nga the best ko nga teacher karong adlaw pero ugma
makaingon makangamurag dili ko the best karon. Parang imposter syndrome. Oo, di ba? Pero maka-experience po day kagana. I mean, no offense ha, pero murag Na-experience na ko na siya. Really? Kapalo ka ako ang gikuaning anak ko sa akong sarili nga la, murag wala naman jud ni nag-like sa ako ang kuan yung mga post niya. Siyempre mag-uul tama to yung mag-ingon nga imong mga kuan ba kanang sana product ba na kuan. Kapalo ka akong giisip sa akong sarili. Ana lang ko na kung ihatag yun sa Ginoo ihatag, pero kung dili pa gud sa karon kay inisip na ko di lang pud ko anak sa Ginoo. Daghan man pud anak ang Ginoo nga pwede pud nga mo trending og pwede pud mo kuan. So ngano man gud nga gustuhon magud nako na. Correct. So ang kailangan akong himuon sa akong video dapat una ko malingaw. tama. Di ba? Mao na ko lang naingon, tama. Di ba? So pag malingaw ko sa akong video, Correct. ako ipatanaw sa ko mga pangutanan ako mga igagaw, mga kauban sa balay. Tanawan ninyo kung nalingaw ba mo. Kung di sila malingaw, medyo magduduha pa ko. Yes. Pero kung malingaw sila, usa na ko i-post. Correct. Kay dili ko pwede mag-post nga kanang wala ko nalingaw. Correct. Kaya nga naman makaingon ko nga murag dili ni siya Sakto ra day ang ilang comment nga dili funny. Ana god kay Oo. masig ikaw wala ka nalingaw. Diba? So Tama. after adto no, mo na to kung gihimo nga mga techniques akong kinabuhi nga ana pagka nang approve po sa product, di ba? Mo dira kay approve man ninyo, di ba? So kabulo ka ana. So ako kanang dili gyud na ako pwede nga isipan ako masama akong sarili. Dili na ko nahayaan nga mosulod ko sa ingana kay kung makuan ko lugi ko kada pagkakampi na ko akong sarili. Correct. Mm. Correct. So, ingana kung gihimo ko lisod baya ha pero muagi man gyud ta kay naara man ta sa kalibutan, wala man ta sa langit nga puro lang kalipay ang ato ang maramdaman, Yes. di ba? So muoto ko ang ginahimo. So ikaw, happy pug ko sa imuha nga nag-remain ka nga ingana ba? Remain humble lang ka nga. Okay lang ingani kung saon man kayo himo man gid ako ang tanan kung mao man gyud, di ba? Yeah. Sa ato mga content creation kay dili ba lalim nga nasa online kay dili ba yun nga isa lang ta, daghan ta. Daghan. Oo. Ambot ka na kwan, siguro dili pod kay ko hilig mo ambot lang. Ambot I might get flack for this, pero as a comedy content creator, dili pod kay ko tigtanaw og other comedy content creators kay dili ko gusto nga unconsciously masundugod na ako sila. Yes, Og unconsciously tama. maibog ko. Dali paspas ra man ko maibog ma pala. Paspas ra ko maibog pero dili I don't see it as a bad thing kay usahay pag maibog manggod ko maningkamot ko. Okay. So dili ko kanang maibog niya ako siyang libakon or something maningkamot ko ba murag Yes. kaya man pod nako na so ako maningkamot po ko in kuan ba In a good way. in a good way. Oo. Kabalo ka the best kay na siya no. Kabalo kay na the best kay na Philip nga kana bang nabal-an nimo kung unsa imong weakness. Weakness man nimo nang maibog. Kay gitas gi kuan nimo basi mo sarili imong gi kuan nga dili ko maibog. So kabalo ko kung unsaon ako ang way nga malayo ko sa negative nga pagkaibog. Yes. Dili ta sa positive nga pagkaibog. Correct. That is a very good nimo nga statistics sa imong kinabuhi. Yes. Para dili ka mahulog sa mga depression, di ka mahulog sa mga anxiety, nga wa magintaw na yung mga pulos para kung hunahuna-un nimo dira ka mag-overthink ka. Pero kanina dagong pangutana diri kung unsa ang imong inspiration sa random quotes content. Random ko bago naman ako lang ginabaka na tumbling na ako. Oo. Kuan na siya murag nalan jud kay daghan ng mga one-liners sa akong brain na murag for me murag kapoy ra man ni siya buhatan og whole story nga script to. So tumbling na lang ko, tapos ako na lang ingnon. Ano na lang. Dito lang siya nag-start. Kanang usually kanang daghan ko to mga mahuna-hunaan. Nga morag, unsa ko man ako siya pag package nga pwede siya sa social media. So kato lang. Pero kabulo manggod ka no, nagahatag manggod ka og good vibes sa ato ang mga katawhan. Kay ang good vibes karong panahon na kinahanglan kayo sa kadaghan og problema nga ginatubang Correct. nato sa ato ang mga sosyedad, mga anak. Nya ikaw kana bang muk sila mag-stress ta kay sila sa eskwelahan, stress sa trabaho niya pag anak pag Davao, nanap po ni kabuang ni Davao kunyo tanawa na po niya. Actually, ma'am, dyan akong focus now that you've mentioned it. Morag, usaya man good, ma-pressure ko pag mag-comment ang mga tao sa ako na, uy, kanang gamitin mo platform for this, for that. Kabalo, there are a lot of kanang causes karon ba? Pero, morag, for me, morag mag-focus lang ko sa akong main purpose o sa karon kay, like what you said, dahan mo kong tao nga, dahan problema sa kinabuhi nga, every time mag-social media sila, dahan problema sa ani nga issue. So, mag-follow na lang ko kay Davao Conyo kay para magaan akong paminaw. So, Yes. mo nang kato lang po akong purpose, diri lang ko kay dagag reason ng tao nga nag-follow sa ako. Ang gusto lang sila mo katawa kadali. Oh. Ngisi ana god. Og asa jud ka nag-start? Oh, Dito dito jud ko ka nag-start. Oo. So di ko gusto nga morag traidoron ako ang mga nag-follow sa ako ba na all of a sudden mo ni akong ginabuhat na karon. So focus lang jud ko diri lang, good vibes lang jud. Yes. And usahay ba yan, no? Kaya wala ba kabalo usahay kung tama ba na itong ginahimo daily. So, ang importante po ka ng apila na itong pag-ampo ba. Kaya kabalo ko ito imong ginamin mo. Kung kabalo ko anang ginamin mong ana. Oo, yeah, Dira yeah. gyud ka, musay ma-turn between jud ka. Yes. But, mag-remain, ang secret ana, paano na mo himuon, remain ka kung asa imong core. Yeah.
Damn. Gusto niya ng Core. core. To correct. Correct, ma'am po. Kung asa gyud imuhang gigikanan, kung asa gyud ka mas lipay, Mm. ayaw na lang kuan didto. Pero kung naadyo kay side pod nga ing ato, why not give it a murag ana lang gamay? As long as authentic lang jud, ma'am. Murag Authentic ato lang. murag ikaw to, di wala ka na pugsan ba? Wala mo siya gibuhat just because people tell you to do Yes, so. Ana good yes. kaya ma-feel magud na sa mga taong yun. Kay For the char lang murag ana good. correct. Nya madiskaril ba ta nga di magud na ko ni gusto gipahimo lang sa Yeah. kuha. Di ba? So madiskaril ka so self na pud nimo imong sisihon makakuha na pud ka. Yes. Lami kidahan kay katang matun-an kay kay Philip na. As a content Na-pressure. as a content creator ba nga napud ing ani nga mga abi maguna mo ang mga content creator is kuan gid sila kanang bright to kay sila kinabrightan kanang Balance din siya, ma'am, every now and then. Especially karon nga masking kinsa na lang. I mean, dili mapod, pero mas dali magud karon na himong content creator because of TikTok. Di ba sa una murag kung may kag kinsa man ang mga sikat na vlogger sa Manila, murag maka mga few lang imong name. Especially kung may kag Mindanao, gamay lang. Pero karon daghan na kaayo, di ba? So that said, murag napodara ang napodara ang responsibility good nga murag dili ka mapareho sa uban nga magpataka na lang yaw on social media, Yes. mabad influence. makita gyapon nimo ang imuhang kuan ba sa imuhang sa tawag na kanang imong sarili ba nga siya ingana gyud na siya kay ang uban man gud kanang patag ka mura nagdanan ingani na siya tas nasuko na siya tas nahimo na tas kanang paiba-iba na ba Yeah. so ikaw i-remain gud nimo kung unsa ka. Yeah. Di man kinahanglan nimo di man yung kailangan magpakatotoo lang ko sa nagpakatotoo kang ngilad kag batasan di ay Correct. dili pwede na kay atong pagangilad batasan dapat gani ato nang ginapugngan Yeah. ginato nga mogawas na kay Especially nga daghan nga tanaw sa imo. yes Yung og ibang mga daughters bagay na pa social media nimo. Sorry. Dili, wala Dili, na hindi na pa pa. social media. Dili pa. Di gina ko na sa pero naana sila yung mga panaka-naka mga agaw nila mag-cellphone mo ana sila. Pero kay ginalayo jud lagi na ko kuan kanang Philip kay nganuman Pero aware sila, ma'am, na sikat. I mean, daghan kayo nag-watch ilang videos pagka na mga mag-viral. murag aware sila kay nganuman. Pangutoran ako sila murag tapos pag mogawas mi sa mon aware gud sila kay daghang magpa-picture mo smile mo pud sila. Ya ako kung kakasukan gani kay sila pay manawag. Gusto niyo magpa-picture? Maluoy ka man So, aware sila nga dakag malingaw sila. Aware pod gud sila nga artista man gud min siyang papa. So mura sila kanang ay nga ang trabaho nato. So murag dili big deal sila kani nga show nga world kay dili man sila ning mata. Correct. So dili sa ingon dili para sa tuwa nga kanang "Uy, idol na nagsugod ta nga fan. Oo, maulaw ta. Oo, maulaw. Sila nagsugod sila nga pag mata nila nga ako magpapa-artista so murag dili big deal sila nga bas mo gining normal na murag ana ilahang kuan. So dili ko nahibong ba nga magkuan ka ng o sa sana ko ni pangutana day maayo daw kang writer. Kailang. I mean, maulaw ko na ako diri sa ABS. Dili. Bakit nagalakaw-lakaw diri nga mga hawd na writers. Okay lang man, ma'am. Parang, Dili ka moingon ana, kami ang moingon sa imo hawod ka nga pagka-writer. Ay, salamat, Kay ma'am. ikaw ang naghahimo sa imong own content. yes. Kaning mga hunahuna nimo kay kabulo ba kasi Madam Darla? Darla Soler ba? Si Bagrade. Taga-Davao siya. Taga Davao siya. Taga-Davao siya. Kabulo ba ka nga daghan tag mga Bisaya nga mga maayo kaayo sa ila nagikan ang mga content? Correct. Ang kanang gina-istorya na mo sa magandang buhay, kay Madam Darla nagikan og sa mga writer og si Kellen Prex, kina Precious. Oo. So, love ba gid Desire mo ang pa. writing? Love na ko ang writing, ma'am. Ambot lang pud asa na ako siya nakuha na skill. Pero siguro sa mga movies pud, mga Cinema One, mga ana, good. Dito na ako na, promise, Jo, dili jud siya sip-sip kay na ako diri. Pero, laking TV jud ko. Dili ka kinahanglan mag-explain kay tanan pud imuhang mga content creation about pud sa mga Proven and ABS. tested na jud siya. Oh, di adyo ko ni dako, ma'am. So siguro dito na ako nahuna ko skills. And hilig po kong mag-watch ng commercials. Di ba sa una teleserye, may commercial. Di ba ang uban kay change channel. Ako kay humanon jud ako ng mga commercials. Dito po siguro nako skill na pag mo nang karon dali lang sa ako mag-promote. So sa mga hilig gud kag videos. TV gud kay unang bata pa lang. Hilig jud kog TV, naka-learn kog Tagalog because of ABS Cinema One, naka-learn kog English because of Cartoon Network, Nickelodeon. Hiraya Manawari. Oh, Hiraya Manawari, Bayani, Matinik. Tapos ka na, Pahina sa Knowledge Channel. Carlo Aquino. pero kanang advertise nga magula. Ako sa nang advertise o sa igawas ang pa. Magka na mag-guess mo, mag-guess. paunahay. Mo na muna dula sa una. Ay ane, magunahay mo kung unsa tong advertise Correct. ma. Mo ta mong game sa una. Pares gyud ay tagidak ano. Atong level nato murag mga kita mga batang 90s. Batang 1990 unsa ka? 1980. 1988. Okay, 1991. So kita mga batang 90s kanang tanan gyud nga mga unsa sa TV, bahalag walay ka unay basta magatubang sa TV. Correct.
Uy, Correct. nga mo na kita Correct. no. Tapos sa una marag mas taas atong patience kay na commercial karon magud na skip ad, di ba karon marag pas-pas na. Ya luoy na kay kira mga advertise uy kay di na gyud ko sa tan-awon uy. So una kay memorize man to tang advertise, correct, naninginom na siya og juice, naninginom na po siya soft drinks. Correct, ano. correct. So kani nahibong nang kuan ni babagot mo kuan. Introvert daay ka? Yes. Di unsa nimo pagkuan nga introvert ka nga nahimo man nimo ning pang-extrovert nga mga content creation. Siguro na ako siya, murag siya alter ego na ako siya, ano ba, ko anti malay. Sorry ha, kaya ko kabalo si alter ego. Dito mo kuan mo. Murag siya second, murag ana, same mong, murag ana. Murag siya, kanang mga dili na ako kaya buhaton in real life. Diri ni mo Mabuhat na ako siya sa social media. Muna, pag every time mag-shoot ko, kay gusto ko ako lang isa. Kana magsuot ko, mag-wig ko, gusto ko ako lang isa. Kay dili ko sanay ba nga, makitaan ko sa akong parents. Not because kanang, hindi ko ganahan makita nila nga murag babaya ko itsura. Dili, mas ganahan lang kung ako lang. Komportable ka ug mahimo nimo ang trabaho nga pinapaspas. Yeah, mo nang wala po ko'y team. Ako edit, ako sulat, ako tanan. Kapoy siya, pero... Galing no? Kapoy siya, pero... Ambot extrovert mo ka sa una, ma'am, katong sa bata school, pa ka, oh. Ambot nang habang nita ko na-realize ako na buwisit mo ng mga tao. Kana pa nagkatako pa na nakay boat bang murag masay mangiladan na ka ba murag kapuyan niya. Ay mo to dito siguro nag-start ko nga murag nagbawas ako og friends, nagbawas atod sa gamay na lang kay kong amigo niya. Okay ra man di ay. Okay lang. Di man pud ka ma-blame kay usahay magud kang habang gatiguwang magud ta. Gakuan ta ganang murag ga-mature o gusto na to peace sa to ang life. Nya, murag kapulo na taon sa i-determine ang trabaho ba ni o unsa ba ni family ni o kani this is personal life, di ba? O sa mo gusto idugang. Adi tama man pud karon ba dako igapon nimo circle of friends or unsa ba? Ako Facebook na lang, like na lang. Oh, like tapos kamusta sa Facebook. Ako gyud kanang ako bilang isa ka kuan medyo pag ma-discourage ko kuan na gyud ko kanang medyo tagaan sa nag-space or goodbye Philippines na dayon. Kaya nga naman, di magud ko gusto nga kanang gipagkat ako magughatag nako sa imo is 100%. Nya unya ikaw wala problema kung ihatag nimo sa ko 1%, ayaw lang panikal sa kuha. Ug ayaw lang ko traidora. Kaya kung himuon nimo na sa kuha, pwede na di magkita habang buhay. Correct. Pero ay kag kay pasayloon ti ka tungod sa Ginoo. Oo. Gipasaylo ti ka tungod na ako'y Ginoo, ang Ginoo nagsugos ako pero ibig sabihin ana, di na jud ta pwede magkuan kay man di magugusto nga makasala na pug ko tungod sa imuha. Yes. Di ba? Kay grabe imong ampo-ampo niya na waste na imong ampo-ampo tungod lang siyang gihimo nga nagnanika siya mo. So ako nga pas ko sa imuha kanang ana gamay-gamay tapos nanapay mo sulod tagag chance tapos mo muhina na pug gamay-gamay pero pag magkita sa gawas na lang, di na lang ta siguro magkuan kay murag tama na siguro to. Yes. So peras pod sa imo nga ana na pug ka. Mura na introvert ka. Kumbaga dili gyud kaingon nga sugod introvert na, dili. Murag hinahinay siya. Si extrovert, baliktad ako karon ko Auntie Mele. Kaya diba ikaw kay maulawon ka as a kid tapos as you grow up mahimo kang confident. Ako kay murag baliktad. Murag sa una, sa baan ko, extrovert ko dako amigo habang nagdako ko kay murag mas okay maday ko na ako lang or kanang small group of people lang. Pilian po kay kong friends. Which is walay ngilan di man po ko maulam admit na pilian kong friends kaysa magsuta ka lang kog amigo mas kay kinsa tapos dili day ko Di ko ang influence na gihatag sa imo di maayo di ay. Di ba? So walay problema, walay masama na imuhang ginahimo sa imong kinabuhi because it's your choice, it's your music. Mix. Balik ka mo ta sa ABS. Mix mo to sa una. Una ba ta si Heart, sila Luis. Ano yung favorite sa mix? Ano yung favorite mo sa mix? Top 10 jud gihapon. Ako top 10 number 1. Ako ang gusto nako mellow music. It's a who sa mellow music. Mellow music ko Nikki. Ay memorize nila. Correct. Dami ka na. Ang top 10 kay mo gawas mo ito si Britney Spears sa una. F4 pa to sa una. F4 Meet Your Garden. Grabe kita no. Tigulang ka na jud na. Na-realize na ako. Pero abi na ko no bata pa ka. 33 na ako, ma'am. Amazing, no? Abi na to bata pa siya. Pero kapulo ka akong makansi mo, happy ko sa, okay lang na siya. Kaya naman, murag naisip na ko sa imuha, nga nung anak ka. Kay, karon nga nagana ko, nakagamature ka, o ginabutang na ni imuhang energy sa mga tama, nga mga,
nga mga kuan sa imong life, mga cubicles sa imong life. So kani siya sa friends, ana, Tama. dili na kaingon nga kanang wasak ba? Ay kanang sana kanang wala ka kabalo kung asa ka na ganang friends tayo ganito. So karon gina-arrange sa nimo na ana kay mga proper energy sa mga proper nga mga tao, proper nga mga works sa imong life. So tama na siya. Ayaw pagkukon sa imong sarili kung introvert ka, wala man nasuko lang ko kay Extrovert man ka, ma'am, di ba? extrovert ko. Extrovert. Kani akong bana ang introvert. Yes. Nya si Jason nasuko na kaya kung aduha ka anak extrovert. Kaayo. So siya, wala nalibog na siya. Karon nasa sa Mindoro gani. Kay gusto niya i-feel yung pagka-introvert. Kay nabuang na daw siya diri. Ingay niya naman. Pero happy ka ayo mi happy. Yeah. Karon na nakasad akong problema. Sa akong problema mao ni siya ang dili kita mag-focus ato ang private school ka o public school ka. Dala ito mabalan, okay? So, unsa ang mechanics, ane mo ni siya kanang, siyempre, nagikan man si Davao Conyo, si Philip Hernandez sa private school. Wow! Sa pressure na hinuon ko na ba si... Uy, pangarap kaya na unang private school sa una. Ma'am, normal na dyan mong private school sa una, ma'am. Dili dyan siya ka na, dito siguro sa Chinese school. Katotong mga bugs. Yung mga social media ito sila, oo. Dito sa akong second na private school, nag-mix na dyan siya. Kanang halo-halo na dyan siya. Ano ito, makikat ka? Ana So, mauna sa, unsa man ang kinabuhi sa public school o sa private school. So, ato ikumpara ni sa, nana dili ato mga Super Bowl. Super Bowl nato kay kani sa ikapre na ginigamit na agyapon buhi agyapon siya. Kung wala tay kuan nuan himuon ni siyang kuan sa tawag kana fishbowl kanang naa say kuan. So, kita mo kan pili ta ikaw una sa pili. Sige. Iingon lang imo kung sa imong private school. Sige. Basahon ako. Basa. Lunch break na, mupila ka sa inyong kantin. Unsa mong orderon sa tindera? Pork chop, sweet and sour fish. Usually, mao na mga ano dito. So, sumuna sa inyong mga pork chops. Usually, may uban baon. Ako nagabaon man ko sa una. Pero katong high school, nagaano na ako kanang gusto na ako makul. Palit-palit na ako sa ano. Yeah. Kaya di ba sa una kanang bugat imong bag niya, napay kanon. Usay mayabo pa. Kanang sabaw. Sa imong mga libro! Kanang usay sabaw ba niya. Di ko matarong og close ang ano. Baho na magsinigaw. Pero kato, mga sweet and sour fish. Na-feel na ni mo sa una kapag mayabo imong kanon dito, magkana-ana, mag-isa-isa ka. Na-feel ni mo loser kay ka ba? Saka loser. Loser kay ginataw kasi mga classmate, hala imong baon no, tayabo. Nang dinangag, manggugan. Lain na pa ninyo eh. Lain kayo na kanya. Sayang kayang kanon. Correct. Lain kayo na isa po naka-experience. Kami po sa public school. Pagka na mga kuan. Oo. Unsa daw ang imong orderon sa tindera? Kabalo ka ang order sa tindera, wala ni order ni kay ang kamangtas ako manghinaw sa ako karon ha og kamot Kasi ha. mo school. Pwede ingnon? Inon, General Santos City High School. Pero ang elementary nako is HN Quezon Central Elementary School. HN Kahilsot Central Elementary School. Naglagot ko na kanina ko na may nahimo na ako na memorize katong nagkuan ako grade 6. Kay na ang elementary, naa diri ang high school. Okay. Kabalo ko ang kamangtas ako ang barkada. Ako pala nga pangalanan na nagyan ako sa kitiguwang na magiging karon no si Leron. Si Kuan si Rachel Leron na siya. Shout out kay Rachel Leron, sorry kay kako gyud gi-open up ba. Mangtas kay ni siya kay nganuman. Mahimong lookout niya. Siya magtanaw siya na pag kanang break na ang tanang yung mga classmate kay section 1 man kuno na. Muad ko na. Honor section. Section 1. Same ba? Section 1 ba bad ko. Usay ma second section. Pero most of the time first maintain section. gyapon section 1. Huli mo adto naman ang mga classmate tanan sa kuan sa kantin. So kami kana si Leron mo na siya. Lookout na mo dali. Naay isa mag-lookout dito sa pintuan, pirtahan. Nakat na siya, magsige na siya tanatanaw kung asa ang mga baon. Katong isa mag-lookout, layo pa sila, naapa sila sa kantin. Siya magano, sa baon sa mga classmate. Bulad, dili. Uy, itlog, nanay sa balay. Pagtanaw dili, uy, hotdog, kuhaon isa. Uy, chorizo, kunin na isa. Pork chop, kunin na isa. Ana, uy, tala. Okay na, padulong na sila. Alin na, kauna ta. Human pa, ang mga classmate man kay wa man kabalo kung pila ang gipadala nga isda sa iyang mama. Correct. Kung pila ang basta kung isda og bula dili kuhaon. Tinay isda sa balay ana. Joseph. Mangtas kay isa. Uy pero ba di bawal na di na pwede mo na kay murag nahimo ng bully ba. Di na pwede mo pero sa una mga panahon kay murag makatawa lang jud kababuang gid intawon niya ako amiga intawon. Uy, nakablok ang fried chicken. Isulod pa sa bulsa. Kay hapit naman ni abot ang tag-iya sa
maunan. Na. Bulsa. Tara, dito ta sa likod mga on. Likod sa eskwelahan. Katong na mga garden. Dito sa likod mga. May maguna-guna po ba dito sa una? Di ba? Pabuntag. Aso na iguna po sa kuan. Dapat may guna, pero subject lang. Dili may required na magguna every morning. Kaya ang uban, magguna man daw every morning. Diba? Ay, every morning o every evening. Every afternoon day ni. Lagot kayo na eskwelahan na mo. Kaya masigit jibig ana-ana. Pakwaon pa jibig pulo ka ugat. Pulo ka ugat mo. So, next na po. Grabe kasarap sa kinabuhi ko dahil sa private school, no? Gani. Naay quiz sa science. Unsay kasagaran ingnon sa inyong maestra bago magsugod ang quiz. Sa ba? Get one whole sheet of paper. Ana. Get one half crosswise. Ana, lengthwise. Ay, mga link twice. Sa dahil sa lain school. Sa mo kay kuan kanang ana pod kuan na magkuan na 1/4 ana 1/4 na ang kangilad ani sa 1/4 ani kay maglawag ko sa kasi siyempre medyo pobrehon man tay ko 1/4 base ha payari ko ani ha magkuan pa magbinayranay pa tagaan ni tika ipunan na tanan kay kung bayaran ako na pagkatapusan sa eskwelahan sige tapos iniun pa jud oh sige ha. Uy, niabot sa ko ang 1/4 no, basa ka ayo, oy. Di ka kasulat ba, kay basa kay ang kwan. Tapos pag tingpasa na, ninimaho naman, di pa sa eskwelahan, gutom kay tapirmain sa manimaho na yung baba sa imong classmate. Wala gyud daw, kay kailangan na makapasa kag 1/4. Correct. Ang ginabuhat, nagapangayo man po mi usahay pagka mabili ng papel. Ang ginabuhat sa kuban classmates, kanang mga prepared na sila one whole pad. Sulatan na nila daan tanan og pangalan nila per page sa balay pa lang. Para pag na yung mga sa ila, ay nanay pangalan. Ano lang ginabuhat, mga laog. So, ikaw na tayo mga private Pero ako tipangayo pod ko. Ting mangayo ka. So, di na ka pangayo, kinay pangalan. Tipangayo. So, kaya ba nga paspas nga, dugay ka kanila hatag papel na number 10 na inyong quiz pa kay papel. Na yung mga ano. Oo. Kaya number 10 ako, dali ako, tagain ko ba? Mag-away na, no? Ay, ambot yun yung mga eskwela. Isa, pasikuan. Sige, ako na pa. Kulang na lang ato ba, beer ba, no? Kaya mura na tayo istorya. Brigada Eskwela season na, unsa ang ganap sa inyong school? Sa private school, na may brigada. Murag wala. Ha? Pagkaswerte po. What's up, Brigada? Oh my God. Sports Fest, siguro. Ang Ay, ano. sports fest. What's up, Brigada Eskwela? Ang brigada eskwela, pagsugod sa eskwelahan, magdala ng mga kanang pintura ang mga maestra. Magdala ng mga martilyo kay ayuhon tong mga bangko sa ilang mga anak. Amin ako agency ang Brigada Eskwela. Madunggan ako siya sa mga news. Brigada After Eskwela. Brigada, Amin ako agency siya for schools. So gitawag nila ng brigada eskwela kay Okay. tabangan nila imong anak nga magtulong magtanabangan ang mga inahan nga magwapo to ning kuranan sa iyang mga anak. Well, dito sa akong second na private school nga iyon ko nga halo na before mag-end ang school year kay ginalihan na mo ang mga armchair tapos varnishan para sa next nga mo gamit. Ano siguro to ang Brigada Eskwela? Mo na tong brigada eskwela nga mao na to ang gihatag sa inyong maestra para maka-experience mo og ganang murag public school. Correct. Kani next. Unsa na po ka ni? Kay kabulobet ta ating mga kuano to. Next subject na unsay kasagaran mahitabo kung taga public o private school ka. Next subject. Ako kami sa mua kay pag public school ka, kami man ang maulipat. Lagi daw, iyon nila sa ko ganyan. Kami ang mobalhin, sabi na tong sa MSU me, karon nga subject na. MSU is college. MSU is college. Mobalhin gid mi room. Layo kay mong room ko dito sa pikas pa sa kanto, mobalhin gid mi. Kay na naman po sunod nga mga estudyante. So ang teacher is siya lang sa isa ka room, diya lang jud siya. Ang class ang mag-change. Yes, ako sa depende po sa teacher. Kay kung ang teacher, lahi na po to mo, lipat po sa pikas kuan. Kamo di sa private school. Halo-halo. Sa private school, grade school o high school, ang teacher ang mag-change. Kami sa classroom lang. Pero sa college, sa college po, depende. Naiuban ang teacher ang mamuapas, depende kung di yung na-assign na room, na po yung times ang kami mamubalhin. Wow. Saan? Baka yun juga ba sa private school, baka sana all. Pero na po yung mga public school ba nga, ang mga estudyante po, di po mahawa. Depende siguro. Depende lang na siya sa school, sa principal, kung unsa, kung sa Pero ilang. MSU is, I've heard gapo na siya na school. Yes, MSU, Mindanao State University. Oo, dahil kailadara na mga... Bright mga. Kaya naman ko sila entrance exam nga, kung makapasa ka, dito lang ka. Dili siya basta-basta Di siya basta-basta makasulod. 50 pesos lang yan per unit. 50 pesos lang per unit, ha? Oo. Sa located ang Minsan sa Jensan. Jensan, okay. Naapod sa ibang lugar sa Cotabato, Bato, Cobolo. Basta 50 pesos, 150 pesos na nakaisa ka subject. Eldas ba kam? Ikatulo ko. Tulo ka lalaki, ako ang babae, pero ikatulo ko. Youngest.
Second to the last. Kay upat di mo. Oh, Okay. lalaki, Okay, murag correct. lalaki. Sorry. Ano ko mama mas lalaki pa kaginaw sa mga magulang ba? Uy, speaking of mga exone, kapila na ako gibalik-balik jud imong segment. Teka tong GGV gasting ni mga kato first runner up lang si ano. Si Miss Chris. Iconic. Kasi Miss Chris gusto mo gina mabalaan yun. Iconic. May buntis ka. Oh, yes, Miss Chris. Oh my God! Don't worry. So it's my honor. Sabi kasi niya, ano ko na, don't worry. It's your second honor because first honor si mama. Got it? Ilang ka years dito, ma'am? Since 2009, siguro mga Ano sa ba? Chris TV? Sa Chris TV. Murag all of the years, paggawas ko sa PBB, sige, si Miss Chris, sige, nagpakuan sa kuha. Uy, murag 4 years. Munang dako po na kukutang na kuan po kay Miss Chris, kay akong hosting, nakuha po na ko siya nga, pwede na di ni. Nga di ka, ang hosting di formal nga murag kaganan nasa newscasting. Correct. Pwede di misag unsa ka, in your own. Ana siya sa kuha. Sige, ikaw na pa ng mga. Last na. Last na. Last two. First day of class, unsa istoryahan ninyo sa imong mga classmate bahin sa bakasyon? Ako. Sige, Kaya marag feeling ako habi ang imo ha. Amo usually kayo ano? Wala mo tiyabi. Usually ang mga katong mga bright nag-tutor, nag-common during summer, nag-eskwela gyapon sila masing summer no. Or pag mga beach mag-beach or niya sa province sa family. Usually ana. Pero kami wala mi naka-afford og Disneyland. Kaya sa una medyo like your story, medyo bugs pa mi sa una, kwartahan. Pero katong mga nag-anak na ikaduha, ikatulo, Wala na. Nagkamamo na. medyo di na kaya. So medyo kato. Ito usually mga storya na first day of class. Ka-sweet po din. Kuan po din sa mga private school, no? Kanang mga family, mga kay sa public school man. Kamusta na? Unsa naman mo? Unsa yung gidula tong kuan? Tong simbrek? Unsa yung gidula? Chinese garter? Unsa din? Hiki sila daog sa kuan day sa katungan sticker nga kay di ba na amo ginay kuan? Unsa mo sa nagsani mag Flores de Mayo? Di ba nga naman di ba? Sa ato walay bakasyon oy nagsalik Flores de Mayo oy. Unya kanang libre lang ang dagat dito sa kuan ba ice pop kay na may libre sa mga dagat nga ice pop dito gid What's ice pop? dili ka na mura siya kanang dagat siya nga libre sa mga Ice pop ang pangalan. ice pop ang pangalan kay usay magluto-luto man ang mga pop. Magluto-luto. Nay magluto-luto dito nga mga pop. Sharing lang. Pero ligo lang gyapon mi dito. Kay imo lang anaon nimo. Ice pop. Sharing lang. So Sa Sarangani ni. dili sarang gani sa kuan ni sa Jensen ni sa Jensen, mga dollar sa mga. Pero kana gyud ang mga di gyud mo ma-experience tanan nga kanang mga experience ang mga kuan ba no mga private school ang mga kuan simple. Pero lingaw man, different man na. Wala na ito na ginakuha ng mga private o public ha. Correct. Kanang in our own lang ni siya. In our own. And to be fair, kuan di katong mga katong sa Ateneo magud nga de Davao, like what I said, halo na magud siya. Dili siya maingon ba nga everyone came from prestigious schools, Yes. expensive schools. Sabi uban uban sa province nila or ang ban public school. Ang na-notice na ako ako mga classmate nga taga-public kay bukod sa smart kay mga limpyado. Di ba? Kanang limpyado sila sa ilang lawas, kabulo sila man limpyo probably because di ba Trained. Trained. Ako mga classmate nga medyo datoon kay mga how mo English pero damak charis. Charis lang. Hindi para mao dyan mapansin sa may mga yaya man good. sa mga public school very independent, very limpyado. Tapos kanang howd kayo sila sa mga school plays. Kanang mga acting sa mga sa mga classroom. Grabe sila Kay behind na lagi sila. So gusto nila maipatunayan sila. So agad. Pero siyempre, wala po tayo problema sa itong mga private na to nga mga private school mga because naamag yun tayo ginatawag nga kanya-kanya ta ba? Nagkaiya-iyahay tag mga kanang style na to sa to ang one. Ito, last one na to. Last one. Last one. Kani. Naakay crush sa pika section o saan mo magpapansin. May in fairness dili ko bigao na bayot sa una. Kanang medyo tame lang ko. Marang college ba siguro ni come out. Ikaw sa na ba kay Kami sa public school amo ang pag naamo ang crush namo sa kuan. Mag-uban-uban mi sa katong nainamatyan. Ha? Katong nainamatyan, mag-uban-uban mi didto kay para mosulod sa ilang seksyon. Kanang nainamatyan sa eskwelahan, di ba? Di ba pag sa public school manggod kasi pag nainamatyan, mo ikot jud ala sa classroom. Kanang ma'am, kamo ana. Sulisit mo na. Ako na nainamatyan niya. O dili kaya sa parents nga kanang pamilya nga kanang ang ikuan ilang pamilya, ilubong. So maskin dili taga didto ang namatay. Taga didto. Okay. Kunwari kanang section 1, section 2, hangtod section 10. Naay isa ka room dira namatay ng parents. Mo ingon ka sa principal nga mo ikot ka
na mga tabang. So taga Yes. mutudlo ng maestra unsa man day mga tabang mi ma'am. O musulod na sila. Ikaw nga na-crush dito mo uban-uban ko ani bikin na dito akong crush. So na dito paana tapos paana nangayog tabang ang mama ni Kuan kay namatay siya sa iyang ani. Tapos ikaw mo anak ka dito. You take advantage, Oh, ano? iting advantage ni mo to. Sorry. Mana juga sa mukha sa ko. Mabuhagit niya ako. Tapos ilibot na tapos salamat. Sige, di na ako mauban sa next section ha. Correct. Di na ko mauban. O kusaypon ka ng pag-crush niya sa public school. Imo ang atiko ka ng pasalihon na magdula. Dali magdagan-dagan ta, mag 21 ta. Ha? 21? 21 ka na mag 21 mo kabuk sa magdagan-dagan mo alutanay mo. Okay. So apilon nimo sa dula para imong crush makachansi. Magulitan nimo. Makachansi ka. Ano to? Di ko maligo. Okay. Sige ka mo ka pa sa private school. Wala kay katong time nga mo rin na medyo na kuan igat-igat ako gamay. Uso naman ang Friendster ato. Friendster kan mga poke sa Friendster nag-ana pa ka sa una. Prince ako sa una pero poke. naglisod lang Poke ko. ba na or smile? Leave a smile ba na or Murag poke. Poke. Tas Facebook or social media So, na sa social media na lang ka nagako. Pero dito, pero nakikrush sa school mo, ano ka? Tanaw lang. Di kay ko nagapahala. Conceal don't feel Elsa. Dili kay ko nga Ay! Dili kay ko. Si Kaya dili Elsa pa rin ko na out. Mura nag-out yata ako kayo mga third year college na siguro. So, mga first year Conceal, second year. don't feel. Oo, dili kay ko Don't let it go. Uy, grabe man bro si Elsa. Ikaw maganda siguro ang tinuod nga Elsa gyud ay kay imo yung ginagamit. Wa pa si Elsa, ikaw na gyud ang nagamit sa tinuod nga Elsa, no? Dili kay ko ano adto. Murag very silent lang ko na. Pag sa crush ha, dili kay Di ko. ka nag-focus bukas eskwelahan. Oo. Kami kay mga igat-igat mi. Ano pa tong college, igat-igat na ko. Dito na ako nag-start og anong explore sa ako ang self. Nag-date na ko adto. Og balita na ko karon daw kay kuan ka. Og open ba ka? Pwede man to ni-edit kung kan. Balita na ko is kuan ka, in love ka. Oo, ayan ako yung partner. Narapod siya sa condo karon. Wow! Pero Sana non-showbiz man. Non-showbiz! Teka lang, very kuan siya. Opposite kay siya sa kuha. Dili siya ma-social media. Dili siya... so sobra sa introvert. Sobra sa introvert, Miss Melay. Grabe, Kung Jod. introvert ka siya, introverted. Siya ang type of person na pag na ako'y gathering with my friends, kailangan ako siya i-train o sa for 3 days nga, o kani ang pangalan ha, o kani siya, medyo tabian niya siya, kay dali lang siya ma-overwhelm. Hoy, tinuod ta. Nga na po ba si Jason? Kailangan makabalo siya kung unsa ang schedule na mo kinsa iyang ma-meet ani nga tao kay ipaghandaan niya na. Tapos every now and then, ma-worry ka no, na basig isipon sa mong friends nga, wala sa mood si Jason. Kaya anak pod ko, nung orag, saan mo ni siya? Di mo siya tig-storya, basig inon sa akong friends na wala siya nalipay. Pero lang dyan siya. Dili lang dyan siya Pero storya. imong true friends lang makakaintindi sa iya. Ha? So, Yes. ayaw na pag-worry ato. Basta as long as nakipag Correct. siya. Oh. Pero, asa mo nag-meet mo? Uy, asa may nag-meet sa Davao. Kay Borag nami, Bisaya po. Tapos nami shoot dati sa Davao for Pride Month. So ako lang dapat tong i-shoot sa gallery, sa studio, photo studio. Tapos it so happened nag-part-time siya dito or nag-work siya dito. Tapos gi-pair na lang mi. So what if na siya partner, so gi-pair mi. Dito mi nagkaila. Ay, dito gid ay nakita. Actually kanang murag gikuan gid mo sa Ginoo. Gipagkita gid mo sa Ginoo para murag magkaroon og kanang flowering imong life. Correct. Ay, grabe to siya ka-fan nimo. Swear. Pero isa tapos Swear. pwede ba to sa shout out? Grabe. Oy, shout out. Ayaw lang. Ay. Maglalala off-cam na lang magpaano ko video. Sige. Pero grabe to siya ka-fan pod nimo. Pero happy ka ayo good mi nga naa kay kita jud ka you finally found someone. Yes, thank you. Mag 3 years na pod mi. Wow, congratulations. Pila naman ka years ni Jason, ma'am? Kami kuan mi since 2010 me. So 2010 pero nagbulag mig isa ka tuig. So siguro murag maabot siguro mo 2012 mi magsugod, 2012 2011. So pila na ka tuig. Murag hina mo ko sa math. Ako pod bugo mat. Or yeah, mga 14? Siguro mga 12 years. 13 years ana. So karon na anata karon sa ato ang Kuanisem. Kaya sobrang gato kapalangga ang ato ang mga Kuanizen. Naatay bagong pautot karon nga kanang Kuanisends. Mag-send sila og mga comment, question, shout out. Nya pwede na to diri ingon pilian nato og ato agid sila i-shout out diri tape na tape. Okay. Kay kabaliktaran sa live na live. So karon Okay. naadiri atong cellphone di ay. Naadiri akong cellphone kani. Okay. Naadiri ang atong kuan kay na sila pangutana sa imo kay gi-post man ni siya advance. Asa? Sa akong social media. Sa imong Facebook, Instagram. Yes, Okay. oo. So, mo ni siya ang i-share niya sa tuwa o. Nangutan naman ta kung unsa ang best experience niya sa private or public school. Si BJ Jackie.
One of the best moments sa college kay ang magsigig kapas mo. Oh, gets. Ha ha ha. Mo eskwela nga lutang kadtong klase mig laboratory room tas paggawas kay ga shoe pouch gihapon naabot sa gate. Shoe pouch gihapon. Ha ha, katawanan. From Jacqueline Nicole BJ Baquero from Bohol. Sa Bohol Island State University, Balilihan Campus in Bohol. Hi, Jacqueline Nicole Baquero from Bohol. Bohol? Yes, Bohol. Ayan. So, yung moment daw ka na magsikapas mo, manong lamay maginamukaon sa eskwelahan? Siguro kay kanang kapoy mong utok kay sunod-sunod pag college. Oo, Di ba naman full load? Full load ba tong college? Oo, full load. Oh, ako po full load po ko eh. So, kanang isa pa lang niya mong classroom, lami na kayo mo kanang na mga sima-simaon ba, no? Correct. Sa Ateneo sa una, kada floor is na satellite canteen. Pero gamay lang siya. Gamay lang Oh, siya. para kung dili nimo kaya mo dagan sa pinakababa underground canteen, pwede ra sa per floor. Wow, kasi kalamig ko din yun. Mga Murag cup booth lang noodles. siya, murag booth lang. Mga booth lang. Ana. Ato ang ikaduha nga kuan ni Zender, si Only JB. Only JB. Ganina BJ ka Oo, JB. JB na po. Sila raman siguro. Basta gigagaw na gyapon mo, no? Hi ku Auntie Melay and our bisdak proud Davao Conyo. Ako ay taga Cagayan de Oro. Akong best school experience sa public school kay magsayo sa klase kay ang first subject kay math man. Unya na ay assignment man tapos wala pa ko'y answer. Maong sayuhon og adto eskwelahan kay mangupya pa sa ilang answer. Ha ha ha. Ang taod-taod mag-checking naman pero ang nakapait kay wrong man di ay Japon ang ako ang nakopyahan. Ha ha. Si Jeb Baclayo di ay ni. Pa-shout out na lang pug ko sa imuhang show na Bisdak. Hey, hello Jeb Baclayo. Hello. Salamat sa pag-watch, sa paglantaw. Yes, salamat Jeb Baclayo, shout out to you. So tinuod bitaw ni bitaw naka-experience bug ani? Bright man eh. Dili ma'am, bugo og math. Atagi na sa science, English, Sa tayo Filipino, civics, okay na sa ka math, joko bugo. Nakabagsak na ba ka sa college yung Nabuang. subject? Ikatulog ko sa math. Okay. Sige ko palit ulit na himo kong probation tungod sa math. Oh. Siguro nabuhi ra po, sorry, bad po din nga example, pero nabuhi ko sa math sa college because of kopya ra po. Kay akong classmate, kay dili ka siya hawad sa English. So sa English subjects na mo, ako magpakopya sa iya ha. Pero pag sa math, siya magpakopya sa ako. So mura ka na take turns lang Partners mo. in crime, oo. Huy, pero lisod man kopya ko ng math. Kaya mag-ana-ana na yung Correct. math. So naman, number 1 ba na o number 2? Yung gagmay pa dyan kay Agi. Oo. Pero Jeb Baclayo, mag-enjoy lang kadaraan. Napaikatulo, dirita kay Tessa May. Tessa May G. Sa public school, malig-un gyud ka kay sa una, grabe ang disiplina sa teacher sa mga badlungon. Sit on air gyud. Pikot, pikot Diri. na. Sa bugan og sa dunggan. Bunon pa ka og tsok. Correct. Og eraser pero adto kaigo sa imong katapad. Katawa siya. Unya makatawa ra nagkahuman. Mao siguro ang usa sa mga factor nga ang mga millennials disiplinado ug dili dali mahugno ug naay problemang dako. Shout out to Tessa May Gallego from Inabanga, Bohol. Tessa May Gallego. Tessa May Gallego. Kapilido pa niya akong ex. Ay! Hello. Mas igagaw ni. Dili siguro. Tessa May Gallego, shout out to you. So, yan ang ginawa sa ginabo. Totoo ba kasi ang ginaimon? There's my Agree, point. and there's a point. Pero dili man po nako gusto ingnon sa generation karon nga era kay mo, arte ra kay mo. Kay because isa po siguro sa reason kay because of internet. So if ever there's something abuse, we hear stories about them kay mga mag-share sa online. Pero napoy part nga ni agree pod ko nga sa ato ang generation lahi pod ang discipline. Yes. Lahi Ibang pod ang mahadlok pa ta ba sa una pag mahadlok pa ta sa teacher kay kabalot ta nga ma'am. Ano sa tawag ito? Mamiot? Mampikot. Maana or sit on the air na try na pod nako na. Moana ka, moana kasi mo kanang imong buga na naon, oh. Karon di na. Dili mo sumbong. Dili mo sumbong sa una sa principal or sa teacher. Mukatawa ra Kaya kung masumbong ko sa ko mama, kasabuan man pod ko. Ngano gipasit on the air man ka? Ikaw dunga. Kato same story. Oo, dungagan pa kang dungagan. dungan, So, kato siguro sa ato. Yes. May point man jud. Ako baga di po na to pwede underestimate ato ang mga Gen Z nga mga kaigsuonan kay nganuman. Ato man ang pag-umangkon, ato ang mga anak, ato man ang mga kaganuman. Kanang mga Gen Z, di maguta pwede moingon nga kanang sa tuwa is the best sa ilaha dili Lahi kay jud. lahi man ta sa tuwa to the best ilaha the best pud ilang kaagi kay kani mag-adjust man gyud ta
Kay sa una wala man tay internet mo na nga to ta. Correct. Kung gibutang internet sa tuong panahon, lain na po siguro ta. So kinahanglan gyud ta mag-adjust sa mga bag-o nga mga innovations ato ang life. So Even atong parents sa una, di ba, murag kita maglagot ang anong ana man na sila maghuna-huna. Oy, murag lahi sa ato aba, tapos karon kita na pod. Nga, Kita na ang karon, kita na makaingon ka makaingon, di ba may ana sa una? Murag, di ba, murag, tigulang na jud ta. Kita na jud to karon. correct. Nya makaingon ka na mo ganito sense giingon ni mama sa una oy. Suko po ko sa una. Correct. So karon daghang salamat kaayo. Karon naata karon sa tong ultimate yaw-yaw. Unsa imong ultimate yaw-yaw karong ato ang giistoryahan about sa imong life sa public school and sa private school. Damn. Siguro ako maingon lang jud no kay dili jud siguro dapat dili na ko sa Bisaya, dapat dili ma-define sa imuhang school ang imuhang future. Yes. Kung asa ka padulong. Dili tungod kay public school ko na mag-iba nga mag self-pity, which is dili pa pud ako sila gina-discredit nga murag public school lamang ko ana. For me, kung unsay nahatag sa imuha because mo nang kaya sa imong parents, dawata na lang, pero it doesn't mean na tungod kay nag-start ka sa public school, dili na pud padulong imong future. And kung nag-start ka sa private school, dili na pud padulong imong future. Kay to be fair, without naming names, kay naman po ko yung mga classmates sa una from private school nga, kung ingnon nimo karon nga murag sayang ba? Wala nila nagamit ilang connections well, ilang education well. So dili siya mag-define sa imong future. And that's very true kayo. Kita gyud nato sa kay I'm sure kita po ninyo sa inyong mga kaugalingon nga dili gid to ang nag-define sa inyo nga. Kani istorya ra ni ato pero ako ang natun-an ako na ultimate yaw-yaw sa atong istorya is makita gyud nako sa imuha nga dako gyud ang imong part sa imong life nga Abi mo yung dako jud mo aping. Na-conscious pa ko sa kong aping. Dako jud ko. Dili oy, di ka na kong upping, di lang naka-check. Checkbone, bukog naman ni siya mamelay. Di na siya madala og mga lipo-lipo. Muna ba yun ako, dako ka og, ano siya, ha? Dako ka og kanang, dakong bagay gud imong paglantaw sa imong kagahapon og sa imong nganong naa kay maayo nga kaugmaon. Kay nakita na ko sa imong mga content creation na agay something, big part siya sa imong life sa una, nga nag-eskwela ka, nga naghimamat ka sa imong mga kauban, imong parents. So dako kay siya nga, kanang usahay sa tong life gyud, let's not focus on the kuan gyud sa mga negative nga nahitabo sa tong but kanang try pud nimo nga tan-aw ka sa imong usana sa imong gikanan. Kung asa ka ni gikan. Layo na di kag naabtan. Murag ana god, murag kung sa giniyon nila layo pa pero layo na. Layo na pero layo pa. Oh. So baliktad, layo pa pero layo na. Layo na, malayo na, pero malayo pa. Layo na. kumbaga layo na jud kag naabtan. Layo na pero layo pa. So kay daghan pagpangarap sa imong kinabuhi. Okay. So mao na ako ang nakita sa imuha. Nga bisag daghang mga ikalima ka ni audition sa PBB. Wa gyud gyapon ka ni hunong mas nag-focus ka nga mahatagan og good vibes imong sarili nga nag-reflect nga hatagan og good vibes ang ato ang mga isig katawo nga mga Bisaya ang mga bisdak. So, congratulations! Ang imuhang goal, no? Kay nakhimo gyud nimong very well done jud kay imong goal nga palipayon og kanang maghatag og kanang good vibes ang ato ang mga katawhan, lalo na ang mga bisdak ug mga konyo Davao Konyo. Palakpakan nato si Philip Hernandez. Pero bago ang tanan, unsa di imong favorite nga Bisaya nga word? Daghan kong favorite Bisaya nga word, probably 50% of it kay dili pwede ingnon dere. Pero siguro kusog. Kusog. Kay di ba duha yung meaning. Kusog pwedeng loud, pwede pong strong. Tama ba? Yes, Tama. Oh, very true. Tama, diba? So when you say kusog, both positive siya. Wow. May kusog. Kusgi. Kusog, kumbaga kay dahan magutag mga Tagalog pod nga mga Bisaya at heart. Nga kanang gusto nila makatuon og Bisaya para muna na ilang sa pila ka episode na kog naipon nga mga Bisaya. Murag tutorial na to ni ba. So kusog ibig sabihin murag kanang loud and strong. Kusog is interchangeable siya. Yes. Pwede siya ni mga pilion sa ana. And ang kusog kasi is yung lakas. Kumbaga sa Tagalog pa. Kusog. Nga, yan ang kailangan to. Mo na kinahanglan gyud nato sa adlaw-adlaw. Naatay kusog nga mulaban sa tanang laban sa buhay. Yes. Yan.
O karon salamat to kay Philip Hernandez, Thank you ang ating kaayo, very Ma'am own na Lalay. Davao Konyo. Kani pasensya na kagamay ra gyud taon kay ni Okay ra ma'am, basta igikan sa imo, mas kiluwaan pa nimo. Salamat kaayo. Salamat kaayo, Philip, sa imong pagkataog time. Og unta dili ka kanang mukuan sa muundang og suporta sa mo pag manawag mi sa imo ha. Unta naagi hapon ka mi Of course. available. Of course. Uy, please ABS-CBN Ayaw. dili na to ni pwede pa ko na makiganahan kasi mo kuan sa ABS-CBN no na ang show na. After airing na nito, please lang. Kasi tayo yung una dapat. Yes. So, kami ang una dapat ha, ng ABS-CBN, hindi kayo maganyan-ganyan sa amin. So, kung saan na ba kayo gusto ikuan na yung mga social media? Kuan lang, kung gusto mag-follow pa sa ko, Davao Konyo lang sa Facebook, Instagram, o TikTok. Kato lang. Salamat kaayo. O sa mga last na ko pangutan, na po ba yung mga kuan sa imo, mga kanang makakrush sa imo or kanang main love sa imo? Nakapod, no? Message nga ta, lalaki na lang ako. Naman po, pero ma-appreciate ra pod na ako. At least maski yung pila nakawig ako na suot, kinagabay maka-appreciate na ako. Yes. O gusto mo ka gwapo ka mga Slater gani. Once again, daghang salamat kaayo Philip Hernandez, our very own Davao Konyo. Og daghang salamat po kay sa inyong mga kuanisen sa inyong pagsuporta sa kanunay gyud namo dinhi. Unta dili in taon mo makapoy pagsuporta sa mga. Og thank you kaayo sa tanan nga mga Tagalog pod nga kanang Bisaya at heart. Hangtod sa sunod na episode sa Kung Ano Nuan. Diri lang di pirmi. Bye.